Ay salamat nga niya ka engineer. Malipay jud mi kaayo kaming tanan diri kay ang sapa butangan ni tulay. Sus nay, sakto yung kayo ni og himuan ni tulay diri nay. Dako jud kayo ni og budget nay. Nagi ni sa bilyon gid nay. Sus mga kwarta na jud ko ani. Makapalit na jud ko giyati ani ba. Asa yati engineer? Dili nay ba? Sa kadako nga budget ani nay. Parehas og kantidad sa yati nay. Mo ako sabot nay. Nga dako jud kayo nga budget. Nakita man nimo engineer atong una nga bagong baha. Dili gid to malabang. Kapten dako ang baha. Dako jud kog masapi ani ba. Kwarta sa lata gid ni. Nay mo adto nako basta kay nakita nako ang maong area o pila gid ang budget para mabudgetan jud mo dinhi. Sus ma'am, kana jung ligon pagkahimo ma'am ha. Nga dili gyud na siya maanog. Kay ug moagi ni ma'am ug maanog batay gid ma'am.